Amahan og tulo ka anak na anod sa nitibong flash flood atol sa kusog nga pag-ulan sa Davao City kagabi. Atong sayron ang dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Lalim ang among kinabuhi gabi ba? Sige na ito kung sampit, sige no, maluwas me. Wa mapugngan sa amahan nga si Mang Johnny nga makahilak. Human sila nga nangaanod sa iyang tulo pa ka anak sa naitabong flash flood sa Purokwan, Mangganyan, Tibungko, Davao City. Sa kusog sa naitabong baha, nahugmak pati ang ilang balay. Ang iyang mga importante nga dokumento ug naipon nga kwarta sa iyang pagpamasada na anod sab og apil. Nakaiagom sab kini og mga samad sa kalawasan. Gani iyang gigabalakan ng iyang 19 anyos nga anak nga nagrabihan sa hitabo. Kaya kung mga anak naman sa kwarto niya, na layo mang kwarto gikan sa akong namutangan. Na igo magudris kahoy, nalabay ko. Muna nasunod na ko ng isa ka anak na ako. Nagunita na ko dito nga naglilo ang tubig. Nagpasalamat sab kini kay wala nagrabihan sa hitabo ang iyang 12 anyos nga anak si Genevieve. Natulog naman may ato si Papa kay nagawas. Tapos pag mata na ko dito. Hinuon dunay mga mihatag og donasyon. Apan naanod sab ang ilang kalipay. Human natangag sa usa ka scammer ang ilang cash donation. Matud ni Judy Ann, dunay nanawag kanila nga nagpailang vlogger. Bisaad matud pa kini nga mohatag og donasyon. Apan kinahanglan niini nga makuha ang one-time PIN kun OTP sa iyang e-wallet. Ano siya nga, hulugan na mo ni sudli sa inyong GCash o kanang mahigit 10,000 daw para ma-receive daw na mo ang 65,000. Pagulog na mo rin siya, pagtanong sa GCash, ay sulod. Wala na siya ko. Ano man siya sir nga, paningkamot diha nga makakita ka ng kantidara kay dubli pa man sa mo ang mahatag sa inyo ha, naabot na dog 100,000. Sa karon gi-deactivate na niini ang iyang GCash account. Naginaot sab kini nga makonsensya ang mitangag sa ilang natigom nga donasyon. Sa hulagway sa residente nga si Ken San Juan Martinez, makita ang pagsulod sa tubig baha sa ilang balay sa Tibungko, Davao City. Sumala sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, usa ka balay ang nabanlas tungod sa flash flood. Dili na usab luwas nga puy-an pa ang mga balay nga natukod ibabaw sa agianan sa tubig. Kung makita nimo, gikural naman na. Nya gibutangan nila gamay lang kayo nga culvert. Pag ulan gabi katong tubig sa babaw, wala makomodit diri pag-agi diri so na ning saka siya dito mo nang nisaka diri ron sa pagbigay sa kanang kural mo nang ang tubig bigla ni hapak diri. Busa girekomenda na sa CDRMO nga pahuwaon na ang mga residente nga nakapuyo duol sa maong lugar tungod sa dakong risgo niini. Magkantak pagimiya ni uwag kanang thorough assessment kay subayo na mo ning tibok waterways para makita kung kinsa tong risgo para we can recommend appropriate action for that. Padayon ang assessment sa nadanyos tungod sa baha. Matod sa Pag-asa, localized thunderstorms ang nakaapekto sa Mindanao. Rason sa nasanati ang kusog nga ulan kagabi sa Davao City. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.